Kamusta ang Manila? Ha? Lustik na eh. Nansa? Nga naman. Nanguwag. Basi. Wa naman kay sakit ang mulikod. Ate daw hindi na. Kaya mong kaban diha. Sabit? Hara mas uling. Awas Elizabeth ka uli. Di si uling. Kamu uling? Sila sabit rin ng uban. Kas uling sa Marilao. May trabaho na si uling? Ug magtrabaho na sila sabit, ikaw ra sa mabilin diha. Muling kuwan. Muling anab. Uling. Hamat mo kauban. Ano may pamahaw ni mo diha? Ang sa'yo mo bangahaw. Bahaw. Lugaw ko no? Lugaw. Yes. Ang lugaw rin siya. Dahil saging dari. Pala sige na mos. Dali. Magkaladyo. Saging ginamos. Pala sa gumbang nang ka. Nalagi. Nalahilin. Kamusta mamalina ina? Napagmusta? Kamusta sa Manila? Malina. Di kasi di sapot. Siyang kulirik na mag-aho. Ginong sang kulirik. Nailin, siyang kulirik nag-aho. Was irik na kina masahiro na kuno. Masahiro na, Nailin. Masahiro na. Masahiro na, Nailin. Masahiro na sa irik. Nga na laging mga katuhan naman yung kuwan. Luwa. Ako manitig hatod ko sintir. Diya. Agdang tablitas. Aning kamot alawan diha. man taman. Parang mabasag na Magkuhan kagayong. nag-allowance. Ug pila ka adlaw na naman ang tablitas nga kuwan. Magpahibaw na kadaan. Nila. Kaya na may BSW manitig kuha. Sa una kay Sisibia man ito kuha sa Roy. Pagpila mo nakabuok na eh. Daghan man to. Ba't ito kaklaseng yun. Ang murag. Basta kaklase. Tagtulo ba ito yun nun. Basta kay daghan lagi. Ipapatay sa agaw to. Ano yung papatay? Isa ka nung mawaado na. Nga sa mga reday. Masa ka? Hiling rin. Nakaon na lagi ka. Nakaon pa ko. Nakaon na. Ikaw rin, namahaw na ka day? Ayun mo kagatas mo. Basta ka na ako ilood. Basta kang tawagan. Ayan, namahaw na ba ka? Wala, pamahaw na. Napagkaon na diha. Kaya das Aliana di ah. Nakatuwag pa sila. Ura may sitiri. Tagdugay man to kung magabi eh. Huwat man ko diha kay magdakog saging o ginamos. Huwat lagi diha kay muanhara kong dakog saging ginamos. Sa katarong ginamos. Sa kasakong saging. Nanahilin. Mubang ka? Mubang ka sa Manila magatid ginamos og saging. Magbantag Manila magatid og saging ginamos. Kamis Aliana na magatid kuno may saging ginamos. Uban ba ka? Kita naging sa hina sa mga maday. Hindi na malubat ang cellphone ko na gamay na naman. Maghatod ko may saging yung ginamos sa Manila. Ako na sang kulirik nay. Hindi ko dyan na ba lang masahiro na lagi na makapahit og suwa. Sa tuning sakay Nailin. Sinungzon. Dapat to Nailin. Ato ning hagtas nung zon. Imita sa kaniring. Simitas ako no. Tawag sa mga Manila, tawag sa Manila. Si Aliana ko no magatudog saging sa Manila. Hatag kag saging sa mga maday, yung papariday. Ug gagling na og di na tubag, di na smita. Mga bata na. Butang na siguro na bentak. Di. Lain lain kuan nawid. Kata na pa ni. Sibo. Dudu nay. Wah dudong to bang. Adoy. Si Adoy si Mari ang number din ng kapundong ni Adoy nang Marilo. Nabaylo na.
Ako to guys, number ni. Ajoy. Ito dito, mga idang ida. Mayirin. Banta manglarga ta ato to ginamo sa saging sa Manila. Ato big saging sa Ganas Manila. Itong paparikan. Idang mama. Oo pa. Kung masang ali. Isa man na. Itong paparikan Si dahil. tata ni. Atong kamustahon dyan akong nang sakit. Kamustahon mga taos Manila kay Domingo man ron maramay Manila, ka. Cebu ni. Cebu na pud na. Cebu. Manag Manila na eh. Hayo, amam to bag limita. Una na. Ali. Nana. Hello. Amas? Silan. Rubilin. Ha? Sagun ko diyang mama. Ano garden? Ang garden na pod? Oh, kanang belated happy birthday. Kaya ko katawag hapon ka ko'y load. Karon pa ko nakapalood. Garden ka? Domingo maron? Ari batang gamay nito to. Waman. Di mo gunang ri, mo gunang Ang rin, mama nag-uya may ali dito. Pailang ali rin. ri nga rikal may dang pangita siguro at tulos ka rikal na doon. Oh, rikal. Matagig mo lang may siri na magmotor ka tang tawgon. Namis na Nigel. Humanamis na Nigel pain babaksin. Si Sally naman na. Hilig si Upaw, si Paul. Napoy lang po. Singit. Yung singit na riswan. Si Alia nagwapa. Wapas pa kami. Wat pa rin pagkuhan nila. Si Tiri, nung naman na pod. Opas para min ay. Mga pa. Ano sa mga mabukuan? Mga? Di Pugas po ng gas. ano? Wapa, pugas sunod mo. Gaw na malagi Di tipos. po gas. Hindi lagi po. Di ko na po sa mga trabante. Isang na malagi tipos. Agaw ba lagi na pugas man? Hindi mo na pugus? Di na Ano po ta gas. kaya nga? Mazunog di pugas. Hindi maka ato. Satay? White toro. Hindi makaraot ka bang. Mara, piki man news mara. Piki news. Kada bang yung agdi magbabakuna, di ko nung kadawat og hinabang. Di din hina tato. Pagtunas Manila. Yaman. Wah, may isang ibate po. Wah, magkapag-ibate. Kaya mo na dyan 666 pre. Isa na gano'n eh. Matuwa na. Hilanta lang yung si Tiri. Puro ano hilanti. Arang sakit ako ng abaga, di ma. Kuan. Tama ka, Day? Good morning na. Good morning sa. Good morning. Good morning. Good morning. Oh, lagi. Nalagi ipik lagi. Good morning, Mama Julie. Isalihan ako ng istorya. Magsaman ka? Siyang ko lirik Na. Mas Uncle Eric dia anay. Si Eric, mga dugi pangitang kuan. Aliana. Papa Eric lagi. Good morning nila mas Mama Julie. Mama Julie naman. Ko na. Mama. Mama Nay Julie. ko mata nas Uncle Eric nay. Ginoo ko. Na, mata na ba ko ng Uncle Eric? Namasayro na. Nangwarta na. Muna diha. Nangorta na ko. Nay si Pagbato na rin. si Papari nay nas Papari dia nay no. Ginoo ko. Papari. Abay, papari ka rin aman. Tuwas ka, Rical. Matos, Manila. Medyo isap-sa na pa medyo. Kuwas-kuwan. Ano sa amin lagi? Naman, di rin pabilin. Yan na. Nandiyan yung bang tuwan. Das pista. Pista po. Wa may pista. Basta may mumbre pista. Ha? Sibat. Tindahan. Tindahan. Dito, mga tao. Day. Tabang rin, Day. Ngadog lagi sa mga sakit. At babaksin na ka, Jol. Humana man lagi, may. Humana man lagi, Rick lagi. Sirit lagi una. Nakanti man yun. May trabaho.